Good morning tips og sa atong mga suking tigpaminaw. Atong ikauban karon si Ma'am Ira Cadilinia no ang asawa ni sa usa ka seaman nga si Jerfy Cadilinia nga taga lungsod sa Sierra Bulyones nga nakadawat sila impormasyon nga naghikog kuno pero ang pamilya nagduda ani nga dunay foul play. Ato ikauban si Ma'am Ira Cadilinia. Mayong nga buntag nimo ma'am. Live ta sa DYRD. Mayong buntag, sir. Okay. So, ma'am, palihog ko no og saysay og unsa ning panghitabua sa imuhang bana nga usa ka seaman? Akong bana, sir, electrician iyang langgo sa barko. Then, nag-work siya sa agency for lapas na mga 10 years siguro. Okay. Then, last June 19 ang iyang sampa sa ko para paggal ilang kuan destination. Then pag-abot nila sa Portugal, nibiyahe pud sila padung sa UK for 5 to 6 days siguro. Okay. Pag sa UK, June 27, siya manawag na ko, sir, di na siya sipyat pagganit sa Jack kay isang biyahe sa makakontak sa gihapon na klaro ang among panagstorya through WhatsApp. And then, pag June 29, nagsige ko paabot siyang tawag kay usually taga udto sa manawag na ho, sir, kay pagbuntag sa UK. So, naghuwat ko kay mananas mga alas 12. So, si Kapin yun, manawag. So, natingala ko kay may tawag. So, wala po ko basin uya pa ni hapon kay udto sa UK nga busy siguro gadali-dali na lang po akong tawag na call ayun po kung siya kanili nga cellphone pero number sa Philippines so akong pick up napaila dahil siya nga kanang si Captain Reyes sa Manila PD Maritime Corporation familiar na ko iyang kanang yung apelido kay mo na siya contact sa umbana before kunay mga light up dayon nangamusta siya na post ng mga anak sa kanyang pamilya nangutanat siya kung ay last communication na mo ni Jerpy ko nga gahapon pa man sir nag-message si Jaden nanawag wala na tubag unja pero naghuwat ko si Jam tawag ganing ko pero wala po ko na receive na call mo ito nga news dyan na ay iyang ingon ako nga mamayok ka kung mamahang na imong bana nakita na sa kabina nga wala na lagi lifeless na kuno dyan ito kuno sa CR naghang kuno sa dyan kaugalingon na nato nga na as in wala na ko kasabot sa libati sir mura kong namumno nga nahugno nga nagsige na dyan ko hilak kay hindi ko siya gipastahan ang nanay sa akong banak kay nakaingon ko nga imposible man po sir o mag ko sir sa mahinungdan mahinungdan na magikon si Jack okay man di man pala away maayo pa man ang conversation okay dyan mo sa kapag ganun nga magpa-stress nga natingala na lang ko nga man ito ilang giriling nga naghikot ko noon so unsang kadihala kada kanang inunggan nga maghikog mo tong di pa na makatimayon og tumbak just na yung mga so emotion ang pagbuhagay di sa kanang luha mo to nga ning siya mo tawag namin pero niya ma'am nga mato naman ko kadawat niya og mga tawag pero nag-communicate me through messenger. So, ang latest nga update, kung ba na di ay ikuha sa mga UK authorities, gi-inspect, gi-investigate ang mga crew one by one for 2 days. Saturday, mga siguro to, or Bernice o Saturday siguro, or Saturday or Sunday. So, kaya naman for 2 days, yung pag-investigar niya, ang bodies ang bana gi-inspect pod og nabay bruise sa ijang mga kuan sa ijang lawas wa pang kunupod so ilang gi turn over na ang lawas
nanaro sa coroner na maoy mo conduct of autopsy. Then ongoing pa wala pa yung result, maghuwat meron this week. Then na-contact na po ang ITF, sila po mo close monitor sa kuan na ay process. Then need po og representatives sa embassy sa UK na maoy mo outlook sa coroner para ma-follow up ang pag autopsy ba na sir. Okay. Ako kang ihatag ma'am no ni atong kauban diri sa dugang pangutana si Konsehal Tibbs Buli, sir. Okay. Sa buhay ba ni sir? Yes ma'am, sa Tagbilaran. Okay sir. Ma'am Era, may buntag kanimo, Tibbs Buli sir sa DYRD inyong alagad ma'am no. Ganus-an nimo katapusang na istorya ang imuhang bana nga si Jeffrey Cadilinia? Last na mong tawag yun sir, Wednesday, June, ano siya na siya, 27, 29, mga 26. June, 26 Wednesday. murag 27 sir. Okay. Okay, June 27 no. Nag-istorya mo. Pila ka oras mo nag-istorya? Mga 1 hour siguro po, nag-storya mi, then akong ibalita niya sir ang akong result sa gender sa akong pagbuntis. Okay, gender reveal, no? Okay, magkaayo siya pag-storya na mo sir. Basta every time na magtawag, mangumusta man kadiha, imong trabaho, imong mga kauban, kumusta ka, diyan ako ni anak ko dyan ako nga. Okay naman naman, gimingaw ko ninyo tama, gimingaw ko sa mga bata, nga nag-adjust ko sa isipin pattern kay Kanang pila inyong anak, Ma'am Era? ha? Pila inyong anak? Tulungan mong anak sir, puros bae nga ikaw pat niya kung ginagdos, akong relay niya ang good news. Boy ang among anak. Uy, palabi-labi lipayan niya kay nakaboy na gyud unta, no? Niya sir, na speechless pag ganit siya sa balita siya, tinuod ka mama. Nga ni anak, ito sa ingon na sir nga, paningkamutan ni siya nga, mauli by November, kay mga anak by akong November. Paningkamutan, makauli sa November nga, sangig ko just agency para naa siya, ini panganak na okay. Makonsensya mo siya sir, o kanang kuno siya kay every time mga anak ko na adyo na ilang pasensya sir. Unya, sa inyohang usa ka oras kapin nga istorya, wag gyud kay gamay nga namatikdan nga murag dunay something wrong baka ha nga murag wala jud sir kanang nangutana ko sa silang kuan trabaho siya okay naman ko sa kuan mo magaling lang kay magsige pa ko rin sa mata-mata kay nag-adjust pa siya sa oras nga mayon siya nga gikan sa Zaga Rosario kay sa jud ko na siya mata unya po yung trabaho anak pa siya dagan po maintenance kay kanang kuan lagi dagan gibilin ko no ag electrician kay gipulihan niya dagang mga ayud kanang kuan bang bahin sa maintenance sa barko nga mata ako siya gitambaga nga okay ra makaka na makaput mga backup diha na makaput kay makataban siya okay raman mo na anak. Okay. Ganus amang kuno ni siya kanang giingon og reportedly nga giingon og naghikog. Ganus aman. June 29 na ang pag kapitan nga ingon kuno og around 8:10 na tinga ang ilang mga kauban kay wa pa kuno muna og ang husband mao to nga ilang gisakap no sa kabina nga gi-force end kuno lagi guba kuno nila ang kuan ang sirado gaman na kuno to na kita nila nga dito na kuno sa CR pero wala kuno nila wala po sila mong ingon og ilang ventilator basta kay ang ingon ng UK authorities na kuno ni adto o siguro nag-pull out sa body matag-inspect diya mo tas sa gikan ingon nga wa ko nakitang bruise basta kay naghangra kuno sa kaugalingon so karon nang amo naman yung gipaabot is ang result just autopsy unsa gikinyan ko sa iyahang kabina Ma'am Era sa iyahang kabina Ma'am Era siya rang usa ang nagpuyo o wala mo laing kauban ano sir sa iyahang kwarto kun kikabin tawagon na siya rang usa siya ra tagsa man jud sila kabina sir okay tagsa na sila kabina nga napo na sila kuan kaugalingong CR. So alas 8 sa buntag sa pitsa 29 June 29
natinga ang taga-barko kay wa siya mo kanaog. So ilang giadto dito mo to ilang nakita. Wa bay mga suicide note nga nakuan, nakitaan? Wala may nabanggit sir nga na ay suicide note. Wa po siya gi-chat na nga na ay kanang kanang na mga pahiwatig ba di na niya kaya or something nga ning anak kay kanang akong bana sir sa pagsampa karon kanang willing na dyan na siya mo sampa dugay na siya abot kay supposed to be April 28 ijang line April 8 mga February gitawagan na nas company kay pabalik ko yung visa gi-process pa nga ningon nga April 8 mo sampa na pero nagka-delay kay gibalin ko na siya laing barko antod abot kun napaling siya sa Silver Lake. Ma'am Era, para yon ta Ma'am Era, gamay lang Ma'am Era no. Kanang suicide may giingon, unsa man gahikot siya siyang liog? Niingon man og nagamit ko ng group diya ako nangutana ko sa kapitan nga sir kanang inyo pa din nang allow sa yung kabina nga na ay rope inside sa ilang cabin siya kumandili na siya alam na seminar lagi ko sa ana seminar sila ana bay ko nga safety. Kinsa may niingon nimo nga PC ang gigamit Ma'am Era ang kapitan sa barko? Mo po na nang gipangutana sa kapitan sir kay ni contact man ang ITF sila na kunoy mudong sa barko karon ini pero mga siguro kay mamo ni pag sila niya nag-send naman kog email kay di kuan man kog requestan man kog nabak ni mga pangutana daghang mga pangutana to sir niya i-release sa kapitan arong matubag. Okay, kanang naa sa barko Ma'am Era no, nakasuod man putang mga barko mga ingon ana dili man habog ng ilahang mga kwarto ana ubos man kayo no. Unsaon nimo paghikog ana og mo kuan ka nga ubos man na kayo. Anyway, mo'y giingon nila nga PC no. Unsang barkuha gani ni Ma'am Era? Unsa sir? Unsa nga sa barko iyang gisakyan? Silver Lake sir, Silver Lake. Silver Lake. Asa man ni nagbiyahean na kanang barko sir nakasakay na siya ana ingon siya nga mako na yung first barko nga ijang gisampahan. Okay, asa man sa gabiyahe at sa katong nahitabo tong hikog asa man nga kadagatan sa UK, kadagatan sa Portugal. Okay, sir? Asa nga dagat nahitabo? Asa nga nidunggo man sila sa UK sir. Okay. June 7 so naa na sa port sila adtong Port time. of asa man sa Southampton, asa dapit man Mo na mako ka answer kay ako kakuan asa ron sila basta kay nasa T-Sport. Fishport. England. Port of UK. So to asa pantalan sa UK ni sila. Kaya, Sa ato pa nakadak sila nga gahikog siya murag wa maglawig. Bot bay pasabot nga nakadak na sila. Nag-loading nagkukuno sila og fertilizer mata pero mama nag-loading na mi arig sugod og fertilizer. Unya ang ako manggong pangutana sir ang mga sa kaugalingon so una napasal ko kay kanang ba na dugay na siya electrician niya kanang dedicated ka dyan na sa trabaho niya wa dyan na sa mobalhin og laing kumpanya niya maayo dyan na siya og kanang na ay kanang bahin sa trabaho ba very focused bisan gani iya mga kauban nga nito sinahok nga di po sila katuo kay buutan ba kay to kumbana sir. Believe ko ato kay unay mga tanan niya bahin sa mga troubleshooting bisag di niya kaila mo chat mo tawag ilek anong gagawin nito ganyan di na sa magmakuli sa pagtubag sir kay mismo ako naka observe ko nga siga maagi mo trabaho mao ko yung chief engineer nga nakauban niya sa una nga maagi ko mo trabaho si ang banaw niya maayo pa jud ko na makisama mao man jud na sir. Okay. Last kani nga tusulod nga pangutana Ma'am Era no. Aya lang kalain ani pero gusto lang tang magpangutana no. Kani si imuhang bana si Jeffrey Cadelinia wa ba ni history og mura og kanang naay nakuan kanang mura ba og na disturbo ang iyang mga pangunahuna? Wa bay kaliwat usama ni ana? Wala man siya kay ako dyan giingnan agi pangutana si nanay o iyang igsuon kay duha man na sila kabok iyang igsuon bago pang abot gikas Canada. Ang utat nga dyan heart to heart ang nanay nga nay naba kay naobserbaran ni JP isa man na sa una siya potong ba na kita kani ano di jud aning anak si JP dai kay makibaw jud ko dai nga just nung jud sa kaadyo
maadyo yun ang anak dahil maski isang igsuon ninyo nga dili man dahil di man na si Janing anak. Ako pong asawa 9 years na mi together, wa ko yung mga negative nga tanaw sa bana kay mapinanggaon ka just mga anak as in kami ra ijang bisyo sir, why barkada, why ka na why na sugal mga anak punya akti po dyan mo ni siya sa amo ang purok sir ug nay mga voluntaryo mangunay dyan na siya nga maayo kayo managad sa mga tao mo na nga Asang barangayan ang inyo ma'am sa Sierra-Bulyones? poblasyon Luok sir, Poblasyon o poblasyon Luok Sierra-Bulyones. Luok, Sierra-Bulyones, no? Taga diha po ka ma'am Era? Sir, Taga pareha mo taga Sierra-Bulyones? Salvador po ko sir, Salvador Sierra-Bulyones. Salvador o so taga Sierra-Bulyones gid mong duha, no? So ano sa amang kuno moabot ang patayng lawas sa imuhang bana diri sa ato ang lalawigan? Basta this week sir ang ongoing investigation then as soon as possible kuno ug nanang result by second week ilang kamutan nga forward na ang reports diri sa Philippines. So more than 10 years na ni siya no nga nagsakay anang barko ha? Oh, more than 10. Electrician. 2008 na siya nakasakay siguro sir or 2008, 2010 mga anak. Sa unang mga panahon sa iyang pagkawas, wa ba siya mag-istorya? Doon na siya gikalalis, kuan sa Wa mga sir, kauban? yun na sa ning anak kapagkatao sir nga na mga tanam gani ko kanang papa na ba kay na kontra sa barko nga na. So jud na siya baski diyan mga kauban sir nga wa jud libo nga uban na kay maajo jud na siya muda og mga tao sir maajo jud na siya. Though in ang ijang personality mo kanang muna siya hilumon tan-awon pero makastory na siya sir or managad jud siya sir bisag di niya kaila jud nang entertainon di jud na siya ning anak sir nga ang always siya. So when was the last time nga nakauli siya? Sir, Karang nakauli siya diha sa Sierra-Bulyones, kanus aman? ang iyang pag-abot dito sir is October 2023. Last year. Yes sir niya. Akong giha 8 months sa tambay. Wa ba ni siya history of depression, ma'am? Kay matod pa nimo buutan way kontra so atong gitan-aw ang ubang mga anggulo kay basin og na-depress ni wa ba history of depression ng imuhang bana? Wala man sir. Wala may kuan nga unsa man po nga mapukadto man may mga problema nga sa ubang nga mga dagkong problema. Wa gid ni may palaaway sir. Dili ko itong tawhanan kay di jud to So kanang family angle wa may problema kay wa mo mag-away, way depression, history ug uban pa so nasa work angle tingala ni trabaho ni og gahikog basin og unsay nahitabo niya ani istorya pa mog June 27 matud pa gahikog ning June 29 unsa kay nahitabo nang duha ka adlaw human mo nag-istorya basin og adunay maot nga nahitabo sa barko nga that led him to sir kay yung gikatahapan og basin bahin sa basin work related ba sir basin na ay nakaptor or kung sa ba ay nasuya apil man ang mga suya apil man sa trabaho no ano kung mas inaipaw ko nahitabo kay di ko motuo nga kanang maghikog siya kay grabe ang isang mga plano na mo sir mo nalipay siya nga nakadungog nga baby boy nang imong gibuntis karon way rason maghikog kun imo nang tanaw nang tungod sa kalipay na maghikog na inuon ka nga duna kay baby boy nga moabot na murag sakto nang imuha nga murag lisod tuwan yan agad nga bahalag di kuno sinog di pa sa mga kontrata o kanabot una 4 months pa na atang November nangit kuno sa agency nga mo uli para maka-attend lang nako. Ma'am Era, salamat ini nga panahon no nga imong gihatag og motawag ra telepomig balik nimo pohon kuno galing moabot na baka ang imuhang patayng lawas sa imuhang bana. Ako kang balik ni Alin. Okay, so daghan kay salamat no Ma'am Era. Mo update lang punta ma'am para sa pagsubay ni ining kaso sa imuhang bana. Okay sir. Salamat ug